Yung may mga life doon. Naudit. Nagsakay yung kulong mo. Another one. Wala ko is. Siya mo na, uy. Tuyok ka na, wala tayo ilang balay. Tuyok lang. Ay, pabangga! Tangina, gigado. Piyati! Tingnan to. Tangina, balay na lang nila. Patay kita nun. Tara, tuyok. Ano? Uy! Putay na! Uy, atrasan na! Ano mo nakasagdaman, uy? Dali! Gilabay. Ano, balik ang line na. Parang ano, ina mo. Uy, Naman, uy. pero diyasan, matandaan ng tangina, maligid daw ng hunong. Huwag ni engine brake. Uy, galibila pa niyaw. Kana! Putang ina mo! Kaya kanya panukan. Ano ka? Ano po lagi kayo sis? Tangina pwede na ako dagan-dagan na. Oo. Ganda? Siguro. Mag-cooldown siya, magdagan-dagan. Kidala niya sa tayo daw. Biyaan na yun. Gago. Kakain ng utak niya. Tangina ang taba ng utak ng bigante. Ito mo din. Ba, sige, nagtuloy-sorry ang tank. Yung ginalagtata din pagawa na din siya ay sorry. 3, 2, 1, let's go! Haras ka sila. Ano yan? Yung top eh. Oo. Wala Gag! Ipilit na yung galing yung bato, gago. Huh? Why are you running? Why are you running? Ranch attack. Ranch attack. Yeah, boy. Ano na end? End na end. Patay. Lagay. Yeah. Nice one. NANI? Ay, kalain! Isa lang kapakan. Shit! Naglak na yung tower ato, men. Pasukin. A few inches later. Giurot na nila. Adlock sila. Tangina, pangit. Kana, Johnson ko daw. Kana ka.
Sige. Joke ray, wala kay Johnson. Halulak. Ay, Ako gi-okay din, po na ako din. ako. Ipag ni mo. Ako dexter ray Johnson. Basta gigay ka ba? Uy, nag-upload. Double time. Yawan, wala ko kapatay. Tangina ko, Matbuot. Karma is real. Tangin na yun. Ako kabantay na tayo istorya ba? Sabay na Nagbinuwang. pwede na magsa. Wait, Bantay si Chacha. tulog ka ipik sa ilaw. Ipikaw niya. Aman niya. Siya pala dun sa Ah, namon kami oh. Ha? Siya pala dun sa rosa. Ilit. Ha? Ha? Rosa. Ulit daw. Apelido niya, Ilit? Mura magra? Rosa. Rosa. Chareza Rosa. Ala, ngayon daw nagpangalan. Ako ba'y tala? Tapos ako nangutana ko siya apelido, ikaw na yung Ilit. Ako na yung tala dayon. Sino Tala? apelido ninyo, Dex Mitik? Mitik? Sabi mo ko po, kayod po. Asa ba naman ka? Kaya patay ang bato. Patay ang bato. Sala ka nag-ali-ali. Buaga. Ang mapa Ano dapat. banggang pare? Ang mapa dapat mo adjust. Ang mapa dapat mo adjust, Brad. Pa daw sa payong. Ano na mo ha? Ano balik? Ay, di balik ka. Abo, matinding pangangailangan yan. Ano yung sispoy? Wala na, nagamit na. 33 kayong hayop. Muli. Ay! Shit! Asik. Lah. Agay, untol. Oh my God. Shit. Eh. Bigo. Hap. Tugsingaw. Ah, nabanggaan. Sada to dapat ito din. Ano? Run! Uy, ba't ako na-slow, man? Uy, wala kayo sa... pagsit. Pila na. Uy, kinsa to? Ina, wala respitar, oh. Wala ay respitar. Aning lupa. Tingko na. Kuya, ay si... Halaoy. Halaoy. Boom! Putang ina, wala. My God, boy. My God, Lipi. Gano'n ka na mo. Buwang ka. Magaling kang kupal ka. Ay, mapapatay, ulatin eh. Kami ang pinakain ba dito, mga tanga. Ano ka, oy? Tago. Gilang, upat yung kana. Up, boom! Bungsit, 26 seconds na hangin sa mga kaibigan pero wala akong magawa. Yawa na ganun kayo. Tura dito din na wrong turn. Dia, binuha mo na yun. Boom! Isanan! Wala ni bata! Alo, master, ligyan ng atlas ninyo. Shit. Kalaban o, kalaban o. Oy! Kaguran! Patay kaguran! Lord. Ang paano doon? Ko. Wala na, niuli ng buwan eh. Hey, Lord. Uy, puli-pulitan! Pangina! Ano kulit? Pangina to. Alag, sagpa sa Lord, gago. Sa Lord naman.
Kaya ito. Gabi, bisan pa to. Ay, mga tangke. Uy, ito naman yun, unsa man toy. Di mo undang, balikan na. Nanapunin Ala, na nag-lord. Nag-lord si Muskog. Wag, Muskab! Wag! Ay, putik! Tika. Yun? Wala ko'y life! Tika. No! Ayaw pagdalas, mami, galitan ina ka! Di ko may mga life doon. Naudit! Nagsakay yung kulong mo. Another one. Wala ko is. Sama na, uy. Tuyok tanawin, wala ko ilang balay. Tuyok lang. Ay, pabangga! Tang ina, gigado. Piyati! Ina to. Tang ina, balay na lang nila. Patay kita nun. Ika na, tuyok. Ano? Uy! Putay na! Uy, atrasana! Ano mo nakasag ka na, uy? Dali! Gilabay. Ano, balik ang line na. Tarong na din. Ina mo. Uy, Sama na, uy. pero biyasan matandaan ng tang-ina mo nang daw ng hunong. Huwag mo ni engine brake. Uy, gali-gila pa iyaw. Kana! Putang ina mo! Kaya kanya panukat. Life, eh, sino ba ito? Ala ka! Ano po lagi kayo sis? Tangina pili nila kung dagan-dagan ra. Oo. Ganda! Siguro. Mag-cool down siya, magdagan-dagan. Kidala niya sa tayo daw. Biyaan na yun. Gago. Kakaiba ng utak niya. Tangina ang taba ng utak ko midyante. Ba, sige, nag-sorry ang tank. Yung ginalagtata ni Dagawanan din siya ay sorry. Ala, oy, takot. Uli ko! Ano na? Uli din siya. Uli na! Biyaan din. Di mo ni kablo. Tara, nahuli! Nahuli! Pero taklo. Nahuli! Itang inusok ito! Tae-tae! Uy! Ay! Nakatid ka nitang Tuglang. diyan. Giya pa ka na. Let's do this. Super bangga! Bawal ang crush! They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this